Yo, what's up bagay no na akong natay karon pangutan sa mga lain-lain nga eskwelahan or bisag asa tamabot ro. So pangutan nila kay asay masakit, mabuwagan ka or mahugas kay plato wa kilabot kaon. Yo, what's up bagay no na ako gi-ambush interview diri sa St. Dome. Na ako pangutan nila kay wala nangawa lagi sila. Wala pangutan kay usay masakit, mabuwagan or manghugas kag plato nga wa kay labot sa kaon. Hugas ng plato ay kaon eh. Oh my God, hugas ng plato. Hugas ka plato yun eh. Ito wait, wala ka labot sa kaon. Oh. Ano man? Wala, bilang ako. Muna siya ito bago. Wala kay Yo, basta magkaya no, mga interview taglain, so stay tuned lang. Asay masakit, mabuwagan ka or manghugas kag plato nga wa kay labot kaon. Mahugas ng plato wala labot sa kaon. Ano man? Kanang sobra pa sa gipasa ka. Kaya wala yung kay labot niya. Kanang apil-apilan gani ka gani. Uri rasuay mabuwagan ka. Dili ako man mabuwag. Basta yung name mo. Angeli. Anong taas mo kay ka? Ay, kanang wala lang. May blood. Sige, thank you. So, what's up? Ngita na mo taglain interviewon. Stay tuned lang. Asay masakit, mabuwagan ka or manghugas kag plato nga wa kay labot kaon. Mahugasan. Mahugasan ng sa kay kaon. Wa kay kaon. Mahugas. Sibutan niya. Manghugas ka og plato nga wa kay labot kaon or mabuwagan ka. Mahugas ng plato. Makaapis kaon. Ano man? Tayo, makaapis kaon. Mahugas mo ko. Hindi pwede na. Hindi na pwede ko yan. Hindi na mayo. Sakit pas gugma ta. Kasi naka na shoutout da. Shoutout ni magmanggaw ng Daryl lang. Oo. Ano? Uy! Ay, gagaw gini Daryl. Hi. Sa Facebook mo. Ha? Ano? Ay lang, confidential. Thank you. So, what's that? So, mga kaya no, nangambo siya po niya akong mga kuyog dito, no? So, mga tana kay. Asay masakit, mabuwagan ka or mahugas kag plato, wa kay labot kaon. Mahugas, may labot kaon. Ano man? Okay, imagine na lang, ikay mahugas niya. Huwag ka di kaon ba, may sakit ka sa umar. Anong tag-as mo kayo mo diri, be? Ay! Tana nila kay, gambo siya po po interview. So, mga tana kay. Asay masakit, mabuwagan ka or mahugas kag plato, wa kay labot kaon. After sakita ng mugas ng plato, may labot kaon eh. Ano man? Ikaw na ba, lamig at kaon po, kasi ng plato, nyabang na rin. Eh, manok muli ka. Okay na ba, doon. Kasi na kay ganun, shoutout. Shout out sa akong mama at ibang pamilya nila sa na company. Woo! So, stay Subscribe, tuned. Salamat. Yo, what's up again? Abot rin sa AIT, no? AIT. So, kumuta na kay. Asay masakit, mabuwagan ka or mahugas kag plato, wa kay labot kaon. Maghugas plato. Away ka. Away plus ka. Ano man? Ang angki, sakit kasi buhat mo na mahugas sa silikinan. Gawa mo ka di ka kapil. Diba? Ikaw, kasi ikaw. Mahugas. Ano man? Wala lang. Nabuwagan na di ka. Wala pa. Kapit lang. Kasi na kay ganun, shoutout. Wala eh, wala mo. Oy, shoutout sa iyahang hapit na gibuwagan. Kasi ikaw, na kay ganun, shoutout. Shout out sa mga tapulan maghugas plato. So, what's up, pagahin na nabugig ambush interview sa St. Dome. So, kumuta na kay. Asay masakit, mabuwagan ka or manghugas ng plato, wa kay labot kaon. Mahugas ng plato, may labot kaon. Nga naman. Oh, kagura nila eh. Kagura. Kung example lang, ay kung makaon lang sila din, sila yung paghugas ay kapila-pila mo kunin. Nga, litso nilang kaon, pero kay labot. Dito ko ganag-litso. Hindi mo. Agpa, di ba na ako mga pasta? Hindi na kay ganun, shoutout na. Shout out to myself, Fremart Adventure. Please subscribe to my YouTube channel and follow my Instagram at Fremart Adventure. Thank you. Okay, follow po na siya niya. Ako po, di-follow po po. Stay tuned lang. Yo, what's up mga kaya no? Akong pangutana niya kay. Asay masakit, mabuwagan ka or manghugas ng plato, wa kay labot kaon. Atay, kanang feel na ko ang masakit jud ang manghugas sa plato. Kaya ano, sa panahon karon masakit jud ang... Diyan ay.
Kasi na ka na shoutout diha. Shout out sa akong Gab and Christine Zabala, Claire Claridan, Zafra, Cherry, and Tony Rose. Imong crush Akong day. family. Imong crush. Artista na ko rin ako sa TV. Imong crush day. Akong crush kay wala lang ang crush. Sad. Okay, crush. Yes, wala Yo, what's up mga gahe no? Unsa mo eskwelahan day? Pasay City North High School. Yeah. So ako pangutana kay asay masakit? Mabuwagan ka or manghugas kag plato nga kay labot kaon? Plato, wala po kaon eh. Ano man? Okay, labot niya. Kapag ka nabusog, pagason pa siya ka. Nya manok man ang sudan. Hindi ko, hindi ko po kaon. Unsa name nimo? Lovely. Lovely. Ikaw unsay tubag nimo? Same, Roman, may sakit sa kaya sa akong parte kasi mabuwagan ka nga, di ka kakaon niya. Kaya pahugason. Murag ugma no. Dili na siya murag ugma, lami siya patiran. Sinamoy ka na ni shout out de. Shout out sa akong mga bestie. Kuya ex. Unsa mo grade? Grade 9. Grade 9 ikaw, grade 9 po. Classmate mo. Oh. Shout out ko no sa ilang mga gugma de. Wala So, ako'y gugma.